ng apektado man o di sa landslide, nangaliya silang tanan sa pagbarog sa naga. Mas napat ang panginahanglan sa mga pagkaon, tubig o ubang kagamitan na alam sa mga apektadong pamilya. Padayon din ang pagsundo pag-abot-abot sa mga tinabang ilan sa mga nagpakabanang buko. Sa magabayo. Talapang sa pagbutak sa mga pangalan ng party list o politiko sa mga kaundaong paipay na ihatag sa mga biktima. Muna nang naislugan ang probinsya sa Sugbog ng Bayan sa Naga sa